Maayong adlaw, ako si Aling Narda. Ug ako si Manong Cardo. Tabangan ka namo aron mapalambo ang imong negosyo sa pag-uma og kakao. Sa niini nga video, hisgutan nato ang ikaduhang bahin kung unsaon ang pagdumala sa katambok sa yuta. Ilabi na ang atong buhi nga yuta. Mao kini ang kalibutan. Kabalo ba mo nga ang ibabaw sa kalibutan gilangkuban sa yuta og 29% kini sa kinatibukan? Ang yuta importante kaayo kay kini nagahatag og suporta aron nga ang tanom motubo. Kung tabunok ang yuta, himsog usab ang katawhan. Ang yuta maoy musuyop ug magtipig sa tubig nga gikan sa ulan nga mauusab ang gamiton sa mga tanom. Kini nagahatag og puy-anan sa klase-klase nga mga mikroorganismo nga maoy makatabang sa pagkalata sa mga organikong butang nga mahulog sa yuta ug nagtipig usab kini sa carbon pinaagi sa mga organikong butang ug humus. Karon nga nasabtan na nato ang importansya sa yuta, atong sayran kung unsa ang komposisyon niini. Ang pinakamaayo nga komposisyon sa yuta mao ang 5% nga organikong matang sama sa humus, mga gamot sa tanom ug mga organismo sa yuta. 45% nga minerals sama sa clay, silt ug graba. 50% nga pore space nga adunay sulod nga hangin ug tubig. Daghan pa kaayo ang kinahanglan nato nga mahibaw-an may tungod sa yuta. Tara, lantawon pa nato ang ilalom ug ang profile niini. Nahibalo ba mo nga ang yuta adunay nagkalahi-lahi nga mga layers o lutod? Una, ang O, horizon o humus. Mao kini ang pinakaibabaw nga lutod sa topsoil. Tungod sa presensya sa mga organikong matang, kini nga layer sagad adunay color nga itom o dark brown. Ikaduha, ang A, horizon o topsoil. Kini nga lutod nga daghan og humus ug diri mahitabo ang pagturok sa liso ug pagawas sa mga bag-ong gamot. Ikatulo, ang B, horizon o subsoil. Sa pinakailalom nga yuta, mao ang C, horizon o soil base. Kini walay organikong matang ug puro lang mga dugmok nga mga bato. Ug ang bedrock sa pinakailalom kung aha nahimutang ang mga bato sama sa limestone, granite ug basalt. Ang mga kinaiya sa tabunok nga yuta naglakip sa mosunod. Adunay lawom nga topsoil. Daghan og mga organikong matang ug sustansya sama sa nitrogen, phosphorus ug potassium. Adunay taas nga kapasidad sa paghawid og tubig ug adunay daghang populasyon sa mga mikroorganismo. Tungod importante kaayo ang tabunok nga yuta, angay nga mahibaw-an sab nato ang mga buhat nga makaguba niini aron malikayan nato kini. Lakip sa mga practice nga hinungdan sa pagkawala sa katambok sa yuta mao ang pagtangtang sa mga tanom ug mga salin sa tanom. Kini mahitabo sa panahon sa pag-ani diin ang mga cacao pod o kabhang ilabay sa laing lugar. Pagsunog sa mga sagbot ug mga salin sa tanom o kaingin aron mahawan ang yuta. Hawan nga yuta hinungdan sa pagtuhop sa mga sustansya padulong sa ilalom sa yuta ug pagbanla sa yuta panahon sa ulan ug sa kusog nga hangin. Sobra nga paggamit sa inorganic nga abono nga maoy maghimo sa yuta nga acidic. Kini ang hinungdan sa fixation sa mga importante nga mga elemento. Kini nga mga elemento dili-dali makuha sa mga tanom. Giguba niini ang natural ug himsog nga balanse sa yuta. Ug dugang sa atong dapat usab mahibaluan, mao ang soil pH. Tungod importante kini para sa himsog nga pagtubo sa tanom. Ang pH scale usa ka sukdanan kung unsa ka acidic ang usa ka substansya o solusyon ug naay sukod nga gikan sa 0 hangtod 14. Ang pH nga kantidad 7 nagpasabot nga dili kini acidic ug dili pod alkaline. Ang pH value nga ubos sa 7 nagpasabot nga kini acidic. Ang pH nga kantidad nga labaw sa 7 nagpasabot nga kini alkaline. Importante nga mahibal-an ang pH sa yuta tungod kay kini makaapekto sa kadaghanon sa mga sustansya nga matunaw sa tubig sa yuta, nga mao ang sustansya nga mahatag sa tanom. Tama ka, Cardo.
Ang acidic ug alkaline nga yuta mahimong mo resulta sa dili maayo nga pagtubo sa tanom. Ang dili maayo nga pH makaapekto sa pagkaangay ug abot sa tanom, mapahimuslan nga sustansya ug mga kalihukan sa mga microorganismo sa yuta. Agig dugang ni ana, ang sobra nga paggamit sa mga kemikal nga abono mamahimong makadugang sa pagka-acidic sa yuta. Makapugong sa pagtubo sa tanom. Pagbag-o sa pH sa yuta. Pagtubo sa mga peste. Ug bisan pa nga hinungdan sa pagpagawas sa mga greenhouse gas sa kadugayan nga gamit. Para sa kakao, kini mahimong motubo sa mga yuta nga adunay pH nga gikan sa 5.0 hangtod 7.5. Motubo kini sa acidic ug alkaline nga yuta apan kinahanglan nga likayan ang sobra nga acidity nga pH 4.0 ug ubos o alkalinity nga pH 8.0 pataas. Ang kakao makakaya sa acidic nga yuta basta ang sustansya nga sulod igo ra. Ang pagtuki sa yuta mahimong himuon pinaagi sa soil test kit matag 3 ka tuig aron masusi ang pH level. Kini nga pamaagi gitanyag usab sa Department of Agriculture alang sa mas barato nga gasto. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hinaot makatabang ang inyong mga bag-ong nakatunan diha sa inyong umahan sa kakao. Dungan ta sa paglambo. Daghan pa ta og kinahanglang matun-an. Magkita ra ta sa sunod nga video.